Hello guys! Happy Valentine's Day! Di arami sa balay kay nag-ulan ang panahon. So, happy Valentine's Day! Tanan-tanan diha. Thank you so much sa inyong lahat diha. Ayan, happy Valentine's Day! Gitugnaw si Sherwin. Kay maulan ang panahon. O pamikibaw kung asa may paingon karon. Asa man ta? Happy Valentine's Day! Tanan diha. Okay. Gitugnaw si Sherwin. Pahabol ako bi. Gitugnaw ko guys. Maunang magakos-gakos na lang mi Ari. Dili rata sa balay. Ito sa mga Agoy. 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 Habol ko guys kay tugnaw. Malit sa manok niya. Happy Valentine's Day. Malit mama, malit sa manok. Litson manok. Kung saan litson manok? Amo ihalad sa birthday. Ako ihalat sa birthday. Para sa mga Happy Valentine's Day to all. Tugnaw kaayo guys kay ulan. Maunang ari lang siguro mi sa balay. Maggakos-gakos. Kay ulan man. Maggakos-gakos, magkiskis. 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 Ako. Ayan. Dali na lang mi magakos-gakos na lang mi Arikay. Tuknaw kayo. Tuknaw. Sige, gakos at maayo, baby. Gakos at maayo. Gakos. Charot. Ayan, guys. Happy Valentine's Day. Ang Valentine's Day ay dili ilang i-celebrate sa mga naay jowa, manag-uyab, ug unsa pa na diha. Ang Valentine's Day ay i-celebrate sa tanan. Sa tanan-tanan nga naay mga puso. So, kung wala kay jowa, nga naa kay puso, ayan. Happy Valentine's Day din sa iyo. Diba? Ang Valentine's Day para sa tanan. Di lang sa para na kay jowa. Para sa tanan kanang naay mga puso. Pusong mamon. Pusong mamon. Diba? Happy Valentine's Day! Mamaya siguro mag-ato mi sa hinguok, mag-inasal siguro mi. bagay na sa mama. Agoy, mag-inasal ta? Palit din ko Ayan. sa ka ng pao nga haplas. Agoy paong haplas. Nang sa ka? Dahil hindi ko itong kugo limo. No. Ang sabi tang kugo bi kay atong bukbukon di kay para maulian di. Pabipi po. Ayan guys, I love you all. Thank you so much sa inyong mga suporta. Thank you so much. Happy Valentine's Day. Yan. Dito na lang kami muna. Kay ulan pa man. Walay gana mula kaw kay ulan. So, dani sa amin magagos-gagos sa amin. Ayan, thank you so much. Wala na ba ko namanti? Welcome na po dito. Wala ko namanti. Char. Ay, wala ko nagkuan. Short. Namanti ko, pero wala ko nag-short. May po to. Ikaw, Sherwin. Ako ginuko. Wala nag-short gyapon. Ay, nag-short si Sherwin. Abay ka po to. May nag-short ka, wala. Sultan ko. Ako, nag-short pa siya. Ako, wala ko nag-short pan. Tama. Hindi ko na nga iloto ni Igagising. Ano man. Kung sa man natin ko ipatpagpag, hindi man ako hakoy. Ato lagi na ipabinisaya. Puhon, ugma. Patay na ko. Agree. Eto guys, happy Valentine's Day and I
Thank you so Ulit yung much. namatay, lo. A few moments later. Here na kami guys sa Hinguog City. Papunta kami ni Sherwin doon sa Mang Inasal. Here na may sa Mang Inasal. Naka-order na kami. Ito ang number namin. And si Sherwin, waiting pa kami sa among order. Here na guys, kain na tayo. Ang sa kay Sherwin kay Bicho. Sa akin ay eto. Eat na tayo guys. Nakahugas na ako ng kamay. Pinalilikson nyo ni ma'am. Krista. Kain tayo guys, lahat dyan. Nag-order po mi sa palabok. Ayan, si Sherwin, kain Sherwin. Wow! Charap! Kain tayo guys, lahat dyan. Ate Abigail, thank you so much sa mga supportan niyo sa amin. Thank you so much. Ay, itampo na lang. Oo, itampo na lang. And guys, nag-order po mi sa empanada. Kain tayo lahat dyan. Thank you.
Hi, Guaps! Yes! Here's sa A&A Bakery. Eto guys, dito na kami sa bahay. Maulan na maulan pa rin. Umuulan, so continue ang labanan. Thank you so much sa inyong lahat. Happy Valentine's Day sa inyong lahat. Eto, ang siksi-siksi ko na naman. Thank you so much.